and holy. You alone are just and righteous. You alone, oh God, are gracious. I give you back the glory and the honor you deserve. I give you back my life. Use it, Lord, for I am weak. Use it, Lord, for I am weak. Use it, Lord, for I am Grace and peace of Christ may inyo sa mga naminaw karon o sa mga niyaduhi na itambong gayud. So last Sunday, atong ibawaan nga ang faith o ang obedience, magkuyog yun na sila. Niya, sa dihang atong i-combine sila permi, maka-experience siya yun tayo mga milagro sa atong kinabuhi o pinabita sa atong kinabuhi. Nakita nato na sa kinabuhi ni Ananias o ni Saul. Nabisag na hadlok si Ananias, ito siya sa Ginoo, niubay siya sa Ginoo, mao nga gigamit siya nga makahimo siya milagro dito ni Paul o ni Saul, natangtang ang scale light sa iyang mata. Nya si Saul sad nga nidawat gayon ni Ananias, wa siya magduha-duha bisag galipo gayong unang-una kung unsay nahitabo niya nga nahimamat na nahinom niya Ginoo, iya na hinong gidawat, nabutan na yun siya. Okay? So muna nga karong adlaw, magahisgot ta kung sa'y nasabo ni nahitabo ni Saul nga siya biya ang bantugan na kaaway ni Kristo Jesus o sa iyang mga katawhan. Ang pangutana ni ini, libalik ba sa siyang daang kinabuhi? Ni atras ba siya nga nakakita na siya? Hindi ba siya nakamuha, binuha mo na kuha, suko bisa sa Ginoo, suko bisa sa mga tao? Wala ang atong pagkatanawang karon. So man ang pagbasa sa Biblia, nindot kay istorya tinuod. Okay? Tapos nga tinuod ka na, mas nindot pa ni sa bisag sa nga novel na atong pagkakasahon. So, una ta mo padayon nga to, mo dasig ko sa matagusan nga mo ibuta sa atong utok-uta sa atong ulo mo naputa. Nangitong amahan, what a wonderful God truly you are. Ikaw nagbuhat sa langit o sa yuta, ikaw nagbuhat ka na mo. Yan ang basinumpakong kami, bisan pa ni Ana, ang imong hugma, imong ipadayon, sa pagkabuhat ng bisan, sa unsap ni kaklase nga tao, sama ni Saul ba ni mamubuno, masupakon, pero bisan pa ni Ana ang among mga itong kay nga sala, ikabuhat mo kami, pinagi sa dugo si mga anak na si Jesus ngayong iula dito sa Kalbaryo. Salamat kay Ginoo. Lindot yun kaayo ang imong hugma. Way ikatandig ang imong kaluoy. Ug ang imong grasya ang imong ibuo kanamo. Kay way makahatag og grasya sama kanimo. Mamahalin ning panahon na karon, maduol kami, naghaliw kami nga diha una-una kasing-kasing. Ug himuha kami nga maminaw gayud, utuo, musunod sa imong mga pamaagi. Kung sa man imong mensahe, ipahimutan sa among kasing-kasing ang Ginoo. Panalangin ang tanan nga naminaw karon, in Jesus' mighty name we pray. Amen. So Acts chapter 9 verse 1:19b. And after taking some food, he regained his strength. Saul spent several days with the disciples in Damascus. At once he began to preach in the synagogues that Jesus is the Son of God. All those who heard him were astonished and asked, "Isn't he the man who raised havoc in Jerusalem among those who call on this name? And hasn't he come here to take them as prisoners to the chief priests?"
Yet Saul grew more and more powerful and baffled the Jews living in Damascus by proving that Jesus is the Christ. So makita nato din nga nagpadayon ang pagpaglihok sa Balang Espiritu sa conversion ni Paul. Gi-convert siya gikan sa iyang daan nga reliyon ngadto sa buhi nga relasyon ni Kristo Jesus. Unya gisuwat yun dinhi sa Biblia agi pamatuod, agi proof nga ang makabuhat ra gyud og tinuray nga good work dili kita ang Ginoo. Unya sa dihang mohimo good work ang Ginoo sa atong kasing-kasing diin usbon taniya himutan iya dadon niya sa kaugalingon nibihuntan niya sa iyang dugo iya nang ipadayon hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Mao na gitawag nato og tinuod nga conversion sa Christianity. Nakonberto gayud si Saul gikan sa iyang Judaistic nga reliyon ngadto sa tinuod nga Christian nga pakigrelasyon ngadto sa atong manunubos. Mana makita sa nato nga tinuray nga nakonberto ngadto ni Kristo, mo proklamar gud siya, mo sangyaw gud siya ni Kristo Jesus. Isip anak sa Dios o Mesiyas. Ngayon dinhi aron ta luwason sa atong makasasala. Mana ang title nato karon is When God Converts a Man. Sa dihang ang tao, dihang ang Ginoo mo konberto sa tao. So nata sa Acts chapter 9 verse 20 to 22. So sa may mga atong tanaw ninyo sa outline nato. Number 1. Ang Ginoo makakos sa tao nga mulabgid siya sa ubang magtotoo o ganahan sa siya mo sangyaw about ni Kristo Jesus. Makita na nato sa verses 19 to 20. Ikaduha. Ang Ginoo makahimo gyud sa tao nga mausab ang katuyuan sa iyang kinabuhi, ang iyang purpose ma-turn around. Makita nato sa verse 21. O makita sa nato nga kung gatuhon gani ang usa ka tawo sa Ginoo ngadto kaniya, daghan niya kusog. Okay, verse 22. So, ngarita sa point number 1. When God converts a man, unsa may mahitabo ani tawhana nga konbertohon sa Ginoo, na siya'y gugma sa to sa isig kamagto tuo o musangyaw gud siya ni Kristo Jesus. Manatong nakita nga after sa verse 19b na after siya nag-take food, natangta na itong skylag sa iyang mata, medyo napusga na siya, ang iyang gibuhat, nag-spend siya mga adlaw na to uban sa mga disciples of Jesus sa Damascus. Ang mga nisunod ni Kristo Jesus, mo na iyang kaka-births, mo na iyang barkada. So makita na to nga ang usa ka tawo mahigugmagan ka sa mga fellow believers, mubiya jud ka sa imo mga daang mga barkada. Nga mo influensya nimo sa ngilad o pati nga mga pamaagi o kinabuhi. Mubiya jud ka bisag unsa pa ninyo ka close kani adto, one adjud mo dinhay mura yung dapat connection. Yes mo ilagi hapon ka friend nimo pero di na jud ka makikuy-kuy nila. So manang atong nakita dinhi nga several days wa siya ni balik sa iyang mga karaang barkada, wa siya ni balik sa mga kaparian nga nigsugo niya, kundi nag-spend sa tupad diha gid siya uban kanila. Ug makita sa nato dinha nga sa verse 20, at once diha dayon nagsagyaw siya ngadto sa mga sinagoga nga si Kristo Jesus anak sa Dios. So mao ni ang epekto, ang effect sa gahom sa Dios nga nagpalihok sa tao. Kay remember this, watay gahom sa pag-usab. Watay gahom nga ganahan ta mo sangyaw sa Ginoo. Ang atong ganahan isangyaw atong kagalingon. Mabta ng FB, pero may ipasundahin ang kagalingon. Isa may starring sa FB, lain bang tao? Ikaw na. Amen? Pero kung nana ka sa Ginoo, ang imong ipasundayan, ang gipamuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Instrumento lang ka, na imong ipakita din ha, ang Ginoo na nagpaglihukan nimo. Sumausa na ang usad yung kabugutang eksunan is kanang mangita bitaw ka, ganahan kay ka makikuyog-kuyog sa mga
magtotoo. Mabitaw na kung naatay tinod nga gugma sa Ginoo, ganahan ta mo asa ang activities para ani karon nga naglimpyo ta sa imabaw, ganahan ta mo apil ni ana. O bisag unsa pay mga gibuhaton diha, bisag panganguban ni ganahan, ikaw ganahan ka mo apil. Ganahan ka mo muhatag sa imong kusog, ganahan ka mo hatag sa imong abilidad tanan kung asa ang imong mga kaigsuonan para nato nakita dinha. So, si Saul tingali, I believe, naka-feel siya o kanang familiar kay mga tawhana. Bisag first time pa nila sila nagkita. Ka-feel siya connection. Kaya bitang murag dugay, nakaayo sila nagkaila. Kasense mo ni Ana? Sa mga believers diha sa Damascus. So, kana mga kaigsunan, manay gitawag na to work sa Holy Spirit. Sa tao nga ni-surrender sa iyang kinabuhi ngadto sa pagka-Diyos o pagka-Ginoo ni Kristo Jesus. Kay ang espiritu nga naa ni Saul, mao sad ang espiritu nga naa sa mga disciples sa Damascus. Mo nang dunay dunay pagkahipusa sa espiritu. So sa pa may expect nato, kung dunay pagkahiusa sa Espiritu Santo, dunay kalipay. Okay? Kaya kung dunay kalipay, dunay panag-awit, dunay pagdinasigay, dunay mga testimonies na kibaw ka, grabe kaya ang gibuhat sa Ginoo na kumauni-mauna. And for sure, si Saul, mo yung number 1 na tabian kaayo sa ilang sigig tapok. Kaya naman, pag-uulan niya na experience ang kaanindot, ang gugma, ang kaluoy, ang grasya, ang kalipay, ang kalinaw, nga di mahatag, kung wa niya na experience sa yandaan nga reliyon. Unya, labaw sa tanan, wa siya gitalikdi aning mga bagong aba kani mga nagtapok na mga disipulo sa Damascus. Wa sa mahadlok niya, gidawat siya. Amen. Yeah, for sure nga gidawat man, for sure kaya nakadungog silang Ananias nga kaning tawhan hadlok sa book, pero kuani siya kanang tinuray dun ni siya niya pagpregay nako morning na itubo etc. etc. So ang iyang mga kausaban, ang iyang mga testimony niya mao nga nakahimamat gayud siya sa nabanhaw nga Ginoo ug nag-experience siya miracle diha ka niya. So for sure, ang mga disciples, nagila-ila sa niya, kung nagsultisan sila sa ilang mga testimony. So magigsuunan, mula si Diyos, matapusan nato. Suway na Diyos kung nagsuwat sa inyong mga testimony. Unsay nahitabo nimo sa wala pagkakaila sa Ginoo, o unsay nahitabo nga nakahimo nimo nga nada ka diha sa Ginoo, ug sa nakaila na ka sa Ginoo, unsay nahitabo diha nga nung imo siyang gidawat, o pag humani ana unsay nahitabo kumani mo siya gidawat. Hangtod sa karong mga puntuha, mudasi ko kay naman, every time mo suwat ka, every time mo share ka, mas more and more katong mga elemento, mga panahon, mga butang nga wa nimo nahunanai, idugtong-dugtong na sa Ginoo. Ya ikaw mismo nga butanaw ka murag sa lida imong kinabuhi makaingon ka, wow. Ginoo gyud may nagkonberto nako Kay wa ba yung makakonberto ang tao? Ang Ginoo ray makakonberto sa tao. So, mana ato makita nga sa diha nahumana na ilang katubang kalipay, nahurot na ilang istorya, manaingon nga ang dust ni settle down na, ang Holy Spirit ni move again sa life ni Saul. Nga nung makita nato sa verse 20, at once he began to preach in the synagogues that Jesus is the Son of God. So, again, immediate effect. Nakikuan ka, di ba? Kanang, uy, binabagaw mo nakita. Hamon pumayo, mauning may surya, humana na, nadyo ituyo mo. So, ang katuyuan siyang kinabuhi, iya dahil gibuhat. Kaya gitawag diya siya sa Ginoo, aron mo proklamar, aron mo deliver, aron mo sulti. So, ba makatawhan, nga dunay Diyos nga mo pasaylo sa sala, o Diyos nga mo dawat, bisan sa unsa nakahugaw, basta mo surrender lang taniya. O mo usab, o magbago sa itong kinabuhi, mutuliid niya ini, muhatag o ka, saktong katuyuan sa pagkinabuhi, di kinabuhi. Kaya daghan diya mga tao nga wa nakibago sa ilang buhat, labi na ng pandemic.
Nga una sa tanan dapat ang matag usa nga nakakita sila nga tungkol sa tumang kalisod na karon mukakita ta sila nga una sa tanan gipakataw ta sa Ginoo ug nahimo tang imahin sa Ginoo aron simbahon ug imayaon siya ang atong simba ang atong trabaho ang atong mga kwarta ang atong mga pagkadungganan ang atong mga sapi uban pa nakalimutan nga wa ta gihimo sa Ginoo para nato gibuhat ta para niya. Amen. So manang makita nato dinhi nga ang Holy Spirit ni tayo og bagong kinabuhi ini tao nga makasasala kayo. So manang nga tungod kay naa niya ang balang espiritu nausab na ang iyang panglantaw diha ni sangyaw siya nga si Kristo Jesus anak sa Dios. Anak sa Dios, remember daghan og ang tanang reliyon ni kalibutan na ingnon juga di na Ginoo si Kristo Jesus, di na siya anak sa Dios. Kaya di man siya anak sa Dios, tao ra na siya. O kung anak siya sa Dios, gamay ra na siya nga bata, hangtod karon gamay nga bata na imong pugos-puguson sinaan. Iilimit ang pagka-Dios sa Ginoo anang dapita sa atong imagination, sumala sa gitudlo sa atong reliyon. Pero ang Ginoo man dapat motudlo nato kinsa siya pinaagi sa Biblia. Mao na importante kaayo nga mubasa kita sa pulong sa Dios kung ato gayong susihon ang tinibuk-an ni gikan sa first page hangtod sa katapusan di kay mo abli ra kag asa kung basahon nag-asa ganahan nato nini aron makasabot ta nga taas kay katuyuan ng Ginoo nato. Ug da siya nindot kay nga plano alang ka nato. Mutuo lang ta, musubay lang ta, musunod lang ta. Ato ang dako kayong ginan siya. So, makita nato dinhi nga unsa may gibuhat pa sa balang espiritu. Ngano naka-preach man siya nga ang iya man tang gipanggukod ang mga katawhan nga nisimba ni Jesus. Nga ningon-ingon nga Son of God siya, suko man siya iya magigukod ang mga tawo ni sunod ani niya karon nilaban na siya ani Jesus nga nagpakamatay sa krus. Kita gaan siya grabe boldness, no? Kadasig o kaisog. Kay liman ka, niadto gyud siya mga sa sinagoga. Ang sinagoga is a place, inani ba? Nga ang mga Hudiyo magtagpo. Aron magpadayon sila sa ilang mga pagsimba kunuhay sa Ginoo nga doon na pakapin nga rituales. Nga mga pakapin ng mga tawhanong mga pamaagi. So, ngano gitagaan si Saul of boldness? Kaya remember this. Tagaan siya kaisog kaya nga naman mubangga magud siya sa iyang kanhing gituan. Mubangga magud siya sa iyang kanhing reliyon. Mubangga magud siya sa iyang kanhing mga teachers. Mubangga magud siya sa tanang daghang mga katawhan, Hudiyo ba siya? Unya pila ra sa kagamay pud jud ra sa mga Hudiyo nga nibalik na ngadto sa pakig relasyon sa buhi nga Dios. Kaya remember, sa diha giluwas sa mga Hudiyo o sa diha giumol sila isip nga nasod. Wa man ingon ang Ginoo buhatan ni mo na may hukon yung Ginoo. Wa man naghimo og sistema ang Ginoo og reliyon. Naghimo lang siya mga rules and regulations para mahimos lang lahi nga klaseng katawhan nga makaingon ang ubang nasod ganahan ni sa ilang Ginoo. Nindot ang ilang Ginoo kay iyang mga pamaagi kay nahimo biyang leader nila. Wa ba yay hari, wa ba president, wa ba mayor nga naghari sa Israel. Ang Ginoo ra, mga theocracy, usara yun ang ilang leader ang Ginoo. Ang ubang mga nasod-nasay, mga hari, na sila mga leaders. Ang tao biya is, ako leader, is ako ang mga lagad, ako yung alagaran. Is ako masakripisyo, kamoy mo sakripisyo, para ako mabulahan. Usara gituboy, niya siya mabulahan. Amen? So, gipakita sa Ginoo na lahi sila, especially sa dahil gikuha sila gikan sa Egypt, gipakita sa Ginoo nga, again, lahi siya nga klase nga Diyos. Apa nakalimot mangod sila. Niusab man sila sa ilang mga pamaagi. Ilang magikalimtan ang Ginoo nga ninaog gani gikan sa langit kung nagpadayag kinsa gayud siya.
Although really face to face, but more or less nakakita si Moses sa buko-buko sa Ginoo, kaya wa may bisag kinsa matubang sa Ginoo nga mabuhi. So makita na to din higit mga isunan nga boldness is a gift from God. So kung wa tay boldness nga mo proklamar ni Kristo Jesus, then ngano man wa man tay kay iso, ngano mauwaw man ta. Sumadinhi nga gigamit sa Ginoo ang kinabuhi ni Saul nga iyang i-display ang iyang dako gamhanan o makikita sa English awesome power sa pagtuyok niya by turning a man around gikan sa iyang wa pagtuo ni Kristo isip Dios o anak sa Dios ngadto sa mituo na siya nga si Kristo Jesus anak sa Dios o nang sige pa siya proklamar ngadto sa sinagoga. Amazing. Amen? So, ikalawang punto. Kung kumbertuhon gani ang tao sa Ginoo balik sa iyang kagalingon, ang katuyuan jud nimo ug nako mausab. Ang atong panglantaw sa kinabuhi mausab man atong makita sa verse 21. Kaysa diha nakakita sila ni Saul nga nagsigig yaw-yaw may tungod ni Kristo Jesus, verse 21, all those who heard him were astonished and asked, isn't he the man who raised havoc in Jerusalem among those who call on his name? And hasn't he come here to take them as prisoners to the chief priest? Hala na usap ni siya, niyapag ni siya. Ang iyang ipanggukod aling tawhana, karon siya naman ay didepensa aling tawhana. Katuingon siya, Ginoo ko no siya naman i-defend. Siya man doon ito ang mugukod. Ano nibalay niya siya kampo? Anong nalahi niya siya reliyon? Familiar? Lain na ni siya, di naman siya magdadala sa itong Biblia. Lain naman yung Biblia ay gida. Lain naman minsay ang gida. Napraning na din siya. Familiar? Okay. So makita na ito din nga ang tao nga nang haras sa una, maunay didepensa sa mga katawhan sa Ginoo. So manang ang sila nga iyang kauban kaniadto nangangha ngano man kaning tawhana nga niani sa Damascus nga dunay sulat kayo gikan sa labawng pare para prisuhon ipapatay ang kaning mga nagsunod-sunod ni Jesus. Nga namang nagyaw-yaw naman siya naman nagproklamar ni ini nga ngalan. Ni-resist man siya ni ini, naglagot man siya ni ini, karon grabe naman siya ka-passionate mo, gusang niya may tungod ni ini. So, in short, sa ilang nanganghaan, kung sa ilang nahibungan, ang tinuray nga nabali nga kinabuhi, nga mao ang kinabuhi ni Saul. Nga naman na, anong mabaling man jud kayo ang tao. Kaysa dahil usbon sa tao sa Ginoo gud, ang tao dili magud sa gawas, kundi ni ang inner, ang sulod, ang kasing-kasing. Nya i-transform ka gikan sa sulod, magsigi og usab ang imong mga pamaagi kinabuhi. Pinaagi lang na sa gahom sa Espiritu Santo, dili sa imong pagsunod sa mga mando sa relihiyon. Kay mismo ang imong tumong o katuyuan sa kinabuhi mausab. So, ang iyang tumong katuyuan sa kinabuhi ni Saul, before he came to know the Lord, mao nga ipreserba niya iyang reliyon. Pakamatya niya iyang reliyon. Kaya nganhi ko nagtubo, nganhi ko magpakamatay, mao ni ako naibawaan, mao ni ako pakamatyan. Nagsilbi siya og mga taw-taw nga mga Diyos-Diyos nga mo iyang gihapa-hapaan, mo iyang paminawon, mo ang mga chief priest nga buot usab nga mo-destroy, mo-guba ni Kristo Jesus o sa mga kasimbahanan at that time. But giusab man sa Ginoo si Saul. Nibalhin naman siya og amo. Nangamo naman siyang Jesus Christ, wala naman siyang nangamo og tao. Mao nga ang iyang gisangyaw mao gyud ang ebanghelyo nga nagdala og kaluwasan sa tanan nga motuo nga si Jesus Christ dili ordinaryo nga tao kundi anak sa Dios nga gipadala gikan sa langit ngani sa yuta mamatay gilubong og nabanhaw para sa atong mga sala kay pinaagi ni adto na bayran ang atong mga sala nga di gyud ta makabayad bisag milyonaryo o milyonarya pa ka. So
So makita nato dinhi nga when God converts a man, sa ang tao mo konberto og tao, point number 3, tagaan niya extraordinary strength, may mukang husgan. Makita nato sa verse 22, yet Saul grew more and more powerful and baffled the Jews living in Damascus by proving that Jesus is the Christ. God gives strength to His people. Muhatag yun ang Ginoong kusog sa iyong mga katawan. Kaya kung makafeel ka, naluyat ang mangayo, radyo ka. Strength sa Greek is endonamo, meaning empower. Ito pa siya may nihatag ni mo. Gi-increase ang imong strength. Gihimo kang kusgan. Kasi may makihimo ng kusgan. Okay, magsige pa kag sway sa na para kusgan ka, magdagan ka, gikan nga to bantayan nga to sa kuan para makusgan ka. Wala. Ang strength sa Ginoo is again coming from the inside out, gikan sa sulod ngadto sa gawas. Kusgan ka gikan sa sulod ngadto sa gawas. Ato pa ay imong unahuna, imong kasing-kasing pagbati, ang imong lawas, kusgan ka. So ang usa ka illustration that we need to see nga sa strength sa Ginoo nga gihatag niya ni Paul mauni sa Psalm 29 verse 11. The Lord will give unyielding and impenetrable strength to His people. The Lord will bless His people with peace. Unsa man ang unyielding and impenetrable? Kana binang kusog nga di jud mo surrender? Kana sige jud murag wa din mo og hangin, in short ang tao. Bisa pag grabe kay ang atake, sa grabe kayo ang mga sitwasyon. Nya dili masudlan, dili ka nang bisa pag kulatan nimo maayo siya kay nasud ang imong bungo sa iyang law o sa iyang tiyan, dito na siya mo ana kay nasudlan ang iyang nakuhaan kay naigos babatay. Kasi may igos babatay din nga di kuya pa. Experience ko niya na sa volleyball, may go kaya pala ko biso diha sa floor ba ko pagkwato ng volleyball. So dili siya ma-penetrate, dili masudlan. So mauni ang nahitabo ni Paul na nganong itagaan siya unyielding impenetrable strength kay si Paul, grabe ang iya unya maagian o masukatan nga mga oposisyon o mga pag-selling sa ni threat kanang hulgaon siya. Ayaw ko na buhi pagka patay na ka, o sa karong gabi patay na ka, nanawag bitaw ka, kanang naimul ka mo sa ka, mayroon ka nga, sway lang, wala ka, makuyawan biya ka, di ba? Kunay mo hulga ni mo. So, mana nga, magsuna makita nato next Sunday, kaya masugda na si hulga o patay si Saul. So, ayaw ko ka-absent pa na pamuglain. So, the very purpose yan nga gasa, para makapadayon siya sa iyaw. Nadili siya magunahon nga, Lord, ikaw sige ko nga ito, basig na mulabay na kong bato, o na mo kalit na kong lungga, o na mo kalit na kong, o pamipusil sa una, o na pwede mo lipot ni mo, di ba? Chok! O na mo kalit kay layo kayo, usgan kayo na kong siyang bato, ilabay sa imong o. Anytime, anything can happen. Wa siya nga nung siya kinapuhi. All or nothing ang iya. Mura ba ka na bang lunod, lunod patay kayo si Paul sa Ginoo. Lunod kung lunod, patay kung patay. Pero magpadayon din ko og sangyaw sa Ginoo sa matag adlaw. So mana nga iyang isangyaw nga He is the Son of God nga hisgutan sa ilang mga propeta. Remember ang mga prophets biyagikan sa mga Hudiyo. Ngayon yung isangyaw nga mauni ang Dios nga muluwas nato sa impierno. So remember, wa mo to si Saul ni ini sa una, nga si Jesus Christ gud ang muluwas sa katawhan. Kay nituo siya nga iyang reliyon mao ray makaluwas niya. Pero karon nagsige na siya sa iyaw sa mga wala mo tuo nga mga Hudiyo ngadto ni Kristo Jesus. So makita nato dinhi nga nabi siya gahong gikan sa Ginoo kay bisan pa sa mga for sure na nagdagang istorya ni circulate sa iya, pero again why wala siya mabudge, wala na hitabo diha ni Paul. Musingit lang kung gamay ni kay pasingit lang ni sa Ginoo. Nandan ko bago pa binig isa inayagan.
ang mga tricycle sa una di na pasakay na mo, yung sakay na biya may tricycle kay ang lapok ba nimo tapit sa imong kiting, sa imong tiil, hugaw jud kay gamot na mga to magbawi at misdagat o ari may sa pusoy lang marlin nga mangkuglas jud mi nundong katubet hugaw kay na dina sakay mi kibawan man sa sige na migsang yaw wa naman may manud nandun may balibot musang yaw naman may og Ginoo di na sa pasakay kamot mo ana na mga tricycle driver muna gyud pasakay mo dong pero bungol ba? Waka kita, yan, di sa tingog. Then, kadung demi. Basta balik pa na sila kinayagan, sa human, patuon na na mo sila. So, dagan sa na kumakauban mo, kuyo-kuyo bitaw din na, wala na nanguyo. Kaya kung may manguyogan mo, anday mo matay ni Jesus Christ, ha? Kaya patuon ko na ta. Nabiyawan tayo sila, pray yun may anak, itong manguyog mo, pray yun may bayan na, Lord, dili, walang tayo mo bato. So, wag yun sa tunay tabo. Pero ilang different nga gusto mabibalik mura kung medyo may tabungan din mo. So, but padayon ni. So, among na-overcome among fear o na-overcome na mo sila. Kaya kung ito brada sila sa istorya, kaya pwede naman yun ng magpakamatay atong panahon na, kaya hindi na mga inong mamatay atong panahon na, kaysa busig pagkapuyo yung kalimutan na. Amen? Basta kung maminan siya mga matay, takaroon. Kaysa mabuhi, patay, ikaw ma. Amen ba? Amen. Correct. Good. So, wata mahal ka ng COVID. So, in summary, God is the only God nga makadala sa iyang kaaway like nato o like ni Saul ngadto ni Kristo Jesus nga iyang anak. Siya lamang ang makakonverto sa tao nga mohigugma tagbalik niya, nga musimba tagbalik niya, nga musubisyo di tagbalik niya, nga dinhi makita nato sa kinabuhi ni Saul isip example. Nga when God converts a man for himself, sa dihang pagberto sa Ginoo ang sa katawo para sa iyang kagalingon, kanang tawhana muhigugma jud ang automatic bisag first time pa mo nakita kung tinuray sa kanaa sa Ginoo, naa jud na connection, naa jud na ang kanang hangop, okay? Ya, na yun ang kaisog sa pagsangyaw may tungod ni Kristo Jesus nga siya ang anak sa Dios nga gipadala kay siya man ang Mesiyas. So klaro kayo nga ang katuyuan ug ang panglantaw sa usa ka tawo nga gibali sa Ginoo mausab sad kay mahitungod naman ni Jesus yang kinabuhi. Di naman preso na pangwarta kung ang warta. Di naman about anak. Sumaw na nga, ang Ginoo muhatag gayud og strength, usog sa tao nga siya ang number 1 sa kinabuhi. Diha alang sa kamayaan sa iyang ngalan. So kung mao ni hitabo sa tao nga gikonberto sa Ginoo para sa iyang kaugalingon, o kung naa mao na ang signs nga atong makit-an, ang pangutana ni ana, katong signs nga naa ni Saul, na to? Nabatay hangop bata sa ubang magtutuo, ganahan bata makiguyo. Ganahan bata mo proklamar sa pulong sa Dios. O naba na to ang kaisog ang kusog. Nalahutay ba to o mga nagluya na ta? Latak pata sa mata sa agta. So kung wala na yung tulo niya, kaya yung kanani sa una na huwag ta pangayo sa Ginoo balik. Lord, i-refresh ko. Ibalik ko sa akong first love. Ikaw man akong first love. Okay, kaya doon naman yun yung mga circumstances sa itong kinabuhay mo, isunan mo, sa'yo nga namurutag na nahubog na ang mga butangag, nagsawa na ito, ampo, sige ta, ligkay, maigo, magita, ligkay, igo, magita. Yung muratag na down na ka. But there is God who loves you, who can lift you up. Siya yun ang makapataas sa imong hangad man, ang hangad anak, tanawa lang ko. O kiningtanan, ako ray mo, bahala na. So marang i-check na to ang atong kaugalingon sa matag adlaw. Sabi na kung tagtaod na ni nga medyo bugnaw ta sa Ginoo. Okay, basta ma-disqualify ta. Di ta man today sa langit. Kay nuno na tang okay ta today ta okay. Kay sa atong mga butangan na dungog karon sa Ginoo man na, di man na ako, iya man ang pulong. Mana maghinuso lang ta sa atong mga sala, nya mo balutag balik sa atong pagtuo o magsugod ng tagpangsangyaw sa uban, unsay gibuhat ka na lang, unsay gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi.
Kana lang, kay mo man yun gusto sa Ginoo ipanghambog siya kanunay kana bitang bata nga kibaw siya pinangga kasi siyang papa o siyang mama niya labi na kana hinatagan kasi sa tanan di ba giro kay bata niya magdadali sa duwaan na wa ka ani ay nay na pinalit sa kong papa ay gikan sa Germany na kaugma na siya na nasisisi paggawas na duwaan nasisisi bagong silina nasisisi bagong sapatos niya sige siya panghambog di ba ya ikaw ni awa ka din ha may mga virus utaw so dapat manggreen ang ilang mga mata sa dihang sige sa kadungog sa gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. So, ani may isunan. Kanang, unsa may gibuhat sa Ginoo nimo? Suway na siya naglista. Kanang sukat sa itong naka-born again ka, lidawan niya, o sige pangbuhat niya. Yaya nagkalimti. Kay muhatag ang Ginoo panahon yun mo nga makasangyaw ka, may tuwa na ng mga butang nga. Kay bisan ako ganito ron, wa ba mo nang wow, giga matag wali ni Ate George na may kanta. Kaya mo ginawa, either kanta o akong i-ending mo sa akong word. Naman dyan ko ma-relate na kanta. Kaya there was also a time na 1 year di ko ako balik din ginayagan. Labi na nga akong ako'y daghan kayo niya. Ganap na kag teng, wana, teng, kadugan mo. Ako naman lang dyan usa. Isura, wala ko'y trabaho, wala ko'y kwarta. Ya, mga pobre pa dyan kayo niya akong adtuon. Ya, isura na niyo. Marababag. Diba ako na pagkaon akong kamot matagado dito. Marag, isod kayo kinabuhay ko. Lilo, mangita sa kukuhan kayo, panganibaan, ang dam sa kuday, bahala sa nasila din ako, Okay? But, nag-anam ko kabugnaw, kasing-kasing, at the same time, grabe ka yung konsensya, grabe ka yung dito sa balaang espiritu. Naningon ang Ginoo, manang lugar akong paumaran mo, sige, balibad Ginoo, gahit yung mga tao niya, Ginoo, praise God! Na kami si Isabel, nabot na kami ng lugar ni Isabel, huwag na sa si Isabel, ibalik na sa si Isabel, pero sa, praise God! Sa taga-naga nga, gidugag di akong giyak, atong pila katuig si Isabel na dyan gihapon, ang namin, para na Ginoo. Asa na ng uban? Wala. Balihin lang ko din, wala po. So, muna yung mga, so, mystery holor, so, madawang dyan, gagawin mo, yung tanong kasumban ba, may tunto silang ministry, ako hindi mo kaluoy, makalisod ba niya akong ministry, yung may baga na ba, may taga ng mga, bahala na gusto niya siya, kay pagkaluon mo na niya, tanan akong manig, magbaydan mo niya kung sa katao, huwag man kayo na-expect, na nangalagad kasi yung Ginoo nga pinagi sa Ebanghelyo nga nara sa kamabuhi sa Ebanghelyo so mabuhi sa Ebanghelyo Ginoo nga wa man yung mga tawhana but ang Ginoo yung kuno na ako nga maghangkod karon buhay pa mangkangan makalakaw mangkangan mauni na yes daghang mga problema yes daghang mga pagsuway nga mga adlaw tuigan nga buwan nga jud ka pakana kung mga may nimo na mga dalin nimo nga napakakakaw ya wa jud nakibawan nga wa jud kay kaw. Pero ikaw gusto kayo mahatag. Yan, ibiyahe ka. So, ka ng mga kondikto ba? But at that time, na-kondikto ko, wala ka sa kong mama o sa kong manghod. Pero ko, gusto na ako dahil balay. Kaya yaman ang balay. Nagbabaw. Wala ka sa kong mama niya. Diba, tayo pa ka ng sagay. Saglan ko, volleyball na teach. Teach na ko volleyball. Jud, kuy gana. Nabay, kapot mo ito ba nga, dami, ulit ka na ulit yan. Ni-comment naman ka, coach anak nga team, kulolo na usam, kulolo, usam na mga madyoy lami, kulolo, Ginoo, kiti manggod na, paunda mo talaga ka, nag-actor lagi ko, grabe dyan ang among bugno, grabe dyan akong bugno sa Ginoo nga, Lord. Ito na ko pasil, wala nga ko sa kamilya, kaya nagkamang mga bata din, hiya ka ng mga mama din na, mga duduo naman na ko'y mga lugar, laban na dyan na sa mga hambo, kita ta, atong education, Lord, galisod man dyan ko, Bisaya ato at that time. Maglisod ka pagsulti Bisaya from sa Bible with ang perspective, Bisaya ka na, okay, pero ka mo siyaw-yaw ka, lisod ko, namubasa ko sa English, mga rin naman sa Bisibano, ang Ginoo nga, Bisaya dyan ka, para makasapot ang mga tao din ha, galisod ko Lord, college graduate ba ako? Immaculada ba ako? Speaking staka ba yun kayo sin high school at college, etc. Wala naman ako mga in-English nga wagtag naman. Mora matala akong maragi,
Kaya panghambog speaking pa ka, karon din natin ko kibaw malinis. So mga igsuunan, God will just use us sa pamaagi na gusto niya. Naman ang i-allow ko ninyo sa pag-share ni ini nga song kay i-convicto ko sa Ginoo, sa dihang i-convicto ko sa Ginoo, dilap ko sa Lord. Kibaw mo dyan ko, gitawag dyan ko nimo. Ika na magdigdig ka ba? Sige Lord, balik na ko matubala ng ako rang usa. O balik ko din ako rang usa, maglakaw na dyan itong tao, gikas kami niya na o kadawsa ka. Para na lang dyan ko, at that time, ang piti pa 7 pesos. Or less than 7 pesos pa to. 5 pesos? 5 pesos pa to. Kaya nagpwede yung mga bata ko yun ako, ay maglakaw rin ta ha, para kuara kita. Dapat na, siskin na maglakaw sa may sekso, dahil maglakaw sa sagawas. Kaya namin ha, ang gana lang jeep akong sakyan. It was really challenging. But, again, look, isa gibuhat sa Ginoo na ko karon. No, yung Ginoo, atos na. Ako ra nang grasyahan taraka sa imong mga pag-atos. Di ba ana nga mga tao, wad umay para ko balay, wad umay para ko sakyanan, wad umay para ko kwarta, wad umay, wad kanina way klaro, kanina ko wad ako eh. Kaya unsa ang imong pangkinahanglanon? Hatagan ko ikaw. Ang problema ng bisa amo mga sakyanan karon, daghan kay sakyanan. Tulo ra kami mo drive upat ra mo sakyanan. Dapat yung tulog, pwede ka motor, galino kung saan mo sa kamotor, dalo lang din na so, may lain sa mo drive sa motor, gawa na kayo. Ano ba? Ano mga buntang pangingon ka ba nga, Lord? Sabihan mo sa una nga, Lord, palin, kay pura ka driver sa jeep ba nga, multik ka, magputing mong sigot, yun kaya ka, sige ka kubo-kubo everyday. Lord, tagayin ko ka ng power steering, power windows, power tanan, Lord, tanan. Palas ka no. Wakoy gibuhat. Wakoy piso. Nga, bisag piso na lang sa akong busa, nga maako ng mga butang. Nga, bisag ka ng balay na akong gipuyan. Testify dyan ko mga igsunan. Di ako. Nakabayad kong tax. Nung kabayad kong tax, anang yutaan, balaya, ganito na ako. Sige, so na kung ako, di ko mangayo niya. Kung siya lang, gibay na balay ko. Ako rin, sige, bye-bye na sa imong balay ko sa imong tax. Di bisag na nakatako. Kaya man nilikayan sa year. So, makabutan na mag-igsunan na it's really makaingon jud ka nga when mupunto lang ka, mo invest ka, mo negosyo pa ka, namundar ka diha sa inyo. Klaro nga investment na. Kaya na pwede ato invest ka mga sana din ha, mga hospital kung sa'yo na itong invest, apil na ng mga sa'yo ka ng mga insurance, ikakuha pa rin sa kwarta, isuron pa ka. Ya, nakuhaan pa, inukuhaan, kay tataon na kang wala ka contribute pa rin na. Okay, huwag ito ni mo kalibangin mo kwarta para mo kabayan lang ka na monthly, ikakuha ni mo wapag yun. Anak, ito, lisod kayo, ba't ang inuuwa, Di ba yung ginawa niya, tapul-tapul ka anak niya, nagtugtugan, dugay ka nilakaw niya, napato mga usa dito ka buwa tuig, mawad yung kaniadto ng naga, ako na ididak sa imo, ang ako tangihatag nimo. Wad yun na nang ginuwi, way na nang kwenta. Because God is generous. Manggihantag ko, isang dikta, magpragay na ko dito ko ang ayan sa mga blessings sa Ginoo kay kibaw dyan ang Ginoo nga, dagan yung panahon nga nagtapol-tapol dyan ko. Which is may kong dyan ko nga, what yung perfect na ito din ang makanunayon. Yung nagtupang kas mong Bible, pray mo na muna yung kasing-kasing wali ha. Ano ba, buhat na lang kami kay Barbayawan sa kakilata, tas Ginoo sa ini. Ang tubakot ang kumbikto nga, Lord, kung matubang kay kunin mong basa kay kusin mong Bible ka nang naadyo ang tinutanay na ko nga, desire yan. Ang Ginoo magul na usab niya na kibaw ta asa na ta nakita. Kibaw ta nga ni palagta. Yang Ginoo nagwatuwa ta na sige. Yang nga ka. Yung Ginoo. Wa ka gyapon. Amen. So God is calling all of us here. Serve Him. Give your best. Kung sama na nagbabag mo din ha. Kay ikaw gitawag ka, kung ako sa ka-army gitawag nga makigubat para sa Pilipinas, niya mo sige anak, magilak-hilak kay bana, ni mo sige asawa,
tuwa siya nga to, kaya na may mga military ng mga babae na. Kagibaw ta nga, kung gila na ka mo, dipitsa para sa itong naso, biya di ba sa family. Nga naman kung nana ka sa Ginoo, di ka kabiya. Nga mas halang doon, mas taas man nga calling, nga tawag sa imong kinabuhi. Ano mag-ana, mag-itag, pero daw, kapag ng librero, parang di ka kaserve sa Ginoo kay, bawa pa matag, bira. Manang pra ko sa kamera pa rin, nawag na ko sa kamera. Kaya nga naman, waman ko na focus. Focus lang dito sa Ginoo. Kay siya, nagsigig tanaw ni mo sa matag adlaw. Wa siya magkuwang kita, ang grabe kuwang. So, man ako ihala na ni kadaganan kay Pagkasunin. Ato na si Bormong tayo, mag-modify pa man ako sa dami tanaw ko, pero sunod na lang. Mas nito sa kaya si Bormong. Ako sa niyong puso. Ay, gusto kayo talaga. Gusto ka. For me to share, but I was so busy with the world's affair. I asked for your forgiveness. I ask for the richness of your grace. This time I'll incline my ears to the leading of your voice. Please forgive me, Lord. Grant me another chance to share. Mercy, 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 from the great I am. Mercy, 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 I ask of thee, O Lord. Did you call, Lord, and I didn't listen? Did you call, Lord, and I didn't hear? Did you
me another chance to share. Mercy, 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 from the great I am. Mercy, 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 I ask of thee, O Lord. Mercy, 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 from the great I am. Mercy, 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 I ask of thee, O Lord. If this song ministers to you, sing that song, listen to the video once again. Because whether we like it or not, we have to show to the world, iyata. We have to live the new life na gihatag sa inyo nato. Di nato usikan ni kay masubutag sa dili. Doon na kaayo, o hapit na yun kaayo ang pagbalik ni Jesus. Pero di man ko nakita ang atong itantaw, ang rapture man. Kaya una man ni si Jesus Christ, magkagubot umayo, pagkalisod umayo ang kinabuhi, wa tayo napot niya na. Kaya kung itanaw mo sa inyong kanang mga mas-mas na mga baligya, nakakita mo na ng mga filter na mura na o oxygen-like, kadagay na oxygen na ni-attach na para sure yung ka nga imong giginhawa, wa ko na kay COVID. Nagsunan, God is the only hope. The only hope, meaning kalibutan na. Amen? Amen. So, once again, encourage ko, tanang ko balik sa video, by next Sunday, pero kanina ron, i-share, i-like, at to sa Door to Hope, Cebu, kunya, na-share din ha, tik ninyo, i-share din sa inyong mga friends. Yan, salamat sa po sa Ginoo nga, again, ang akong manghudinhing, akong mga adapted dinhing, Marco, sa anak ni Adet, si Zon, akong pagkumangkon, si Maria, akong adapted si Abilin, really helping me a lot sa video, sa paghimo ni. So, sa uban pang may sunan, na will come and help also. Salamat kayo ninyo. God bless you all. Grace and peace of Christ be with you all. Amen? Amen. Amen.